Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan. Ug ang hinasabta mga kaigsunan na magbasa sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Atong topic karon kini nga ang Dios mga kaigsunan na kumpleto. Praise the Lord. So aron ato masabtan mga kaigsunan atong basahon diri sa Isaiah 40 diri na 21 ngadto sa 22. Praise the Lord. Matod ba diri mga kaigsunan? Wala ba kamo mahibalo o makadungog? Ug wala ba'y nagbalita kaninyo bahay niini sukad pagayod sa sinugdan? Wala ba kamo makabalita giunsa niya pagtukod ang kalibutan? Sa Lord, gibuhat kini sa Dios nga naglingkod sa iyang trono sa ibabaw sa kalibutan. Ug ang tao sa ubos daw mga hulmigas lamang. Siya mo'y nagkikyad sa langit ingon nga usa ka kurtina ug nagbukad niini ingon nga usa ka tulda aron puyan. Praise the Lord. So man mga kaigsunan nga ang Dios mga kaigsunan na naglingkod. Praise the Lord. Sa iyang trono ibabaw sa kalibutan. Praise the Lord. Ug ganing kalibutan mga kaigsunan iya rin ning atumbanan sa iyang mga tiil. Praise the Lord. Ato na nga basahon dito sa sunod nga verse mga kaigsunan. Diri sa Isaiah 66 mga kaigsunan. Matod ba diri mga kaigsunan? Kini ang giingon sa Ginoo, ang langit mo'y akong trono, ug ang yuta mo'y akong tumbanan. Busa unsaon man ninyo pagbuhat ug balay alang kanako, ug unsa mangdapita ang inyong ikahatag kanako aron himuon kong pahulayanan. Praise the Lord. Ako'y nagbuhat sa tanang butang, busa ako kining tanan, nagingon ang Ginoo. Praise the Lord. Aban ang akong kahimutan mao ang taong mapumsanon, mahinusulon ug madlukon kanako. Praise the Lord. Muna mga kaigsunan nga ang Dios mahisunan naglingkod sa iyang trono. Praise the Lord. Ang iya kuno nga ang langit kuno mo iyang trono ug ang yuta mo iyang tumbanan. Praise the Lord. Muna mga kaigsunan nga ang Dios mahisunan nga kumpleto, naglingkod siya sa iyang trono. Praise the Lord. Nya ang nagtunob siya niining kalibutana. Subot pasabot mga isunan ang Dios may isunan ang iyang heavenly body dako kaayo. Praise the Lord. Dili lang nato makita kay spiritual body man mga kaigsunan. Pag spiritual body mulapos-lapos lang ang tao ana mga kaigsunan kay flesh man ta. Ang flesh og ang espiritu di man na mag-abot mga kaigsunan kay mulapos na mga kaigsunan. Praise the Lord. So atong balik kag basa diri sa Isaiah 40 mga kaigsunan. Matod pa diri sa Isaiah 40 atong gibasa diri 21 ngadto 22 nya musaka tagamay maigsunan. Matod pa diri maigsunan. Gani alang sa Ginoo ang mga nasod sa kalibutan daw tinulo man lang gikan sa usa ka timba. So man mga kaigsunan nga ang Dios dako jud kaayo mga kaigsunan. ug sama man lang sa abog diya sa usa ka timbangan ug ang mga kapupudan sama lamang sa abog kagaan. Sa Lord. Muna mga kaigsunan nga ang Dios mga kaigsunan dako mga kaigsunan. So dako pa sa kalibutan. Dako pa sa langit mga kaigsunan. So ato nang basahon mga kaigsunan. Diri sa unang mga hari mga kaigsunan. Praise the Lord. Verse 8 chapter 8 praise the Lord. Verse 27 mga kaigsunan. Praise the Lord. Matod ba diri mga kaigsunan si David ani nagistorya mga kaigsunan. Busa tumana o Dios o Israel. Busa tumana o Dios Israel ang gisaad mo sa imong alagad nga si David nga akong amahan. Praise the Lord. Praise the Lord, si David. So but pasabot na mga kaigsunan si Solomon mga kaigsunan. Apan mo puyo ba gayud ikaw o Dios dinhi sa kalibutan? Kung ang langit ug ang kinatas ang langit dili man gani igo nga imong kapuy-an. Unsa pa kaha ang templo nga akong gitukod? Praise the Lord. Apan tagda ang akong pagampo ug Ginoo nga akong Dios. Praise the Lord. Pamati ang akong pagsampit kanimo nining adlaw. Lord. So man mga kaigsunan nga si Solomon mga kaigsunan, praise the Lord. Matod pa niya, apan mo puyo ba ikaw o Dios dinhi sa kalibutan?
Kun ang langit ug ang kinatas ang langit dili man gani igo nga imong kapuy-an. Unsa pa kaha ang templo nga akong gitukod. Sulod, mo na pamatuod mga kaigsunan nga ang Dios maisunan dako pa sa kalibutan, dako pa sa langit. Di siya paigo sa langit, maisunan maski pa sa kinatas ang langit. Sulod. Atong balikog basa maisunan, kun ang langit ug ang kinatas ang langit dili man gani igo nga imong kapuy-an. Sulod, unsa pa ka ang templo nga akong gitukod. Sulod. Mo na mga kaigsunan nga ang Dios mga kaigsunan, ang kanang langit naglingkod na siya diha, lingkuranan ba? Kung ngayon nga ang langit akong trono ug ang kalibutan tumbanan sa akong mga tiil. Sulod. Muna mga kaigsunan natong basahon ang pamatuod ni atong Ginoong Kristo mga kaigsunan. Ug diri sa Mateo mga kaigsunan 5 mga kaigsunan, then 34. Praise Lord. Ngadto sa 35. Matod pa diri may sunan, apan karon sultihan ako kamo. Ayaw gayud panumpa kun mosaad ka. Ayaw panumpa sa langit kay ang langit mao ang trono sa Dios. O sa yuta kay ang yuta mao ang iyang tumbanan. O sa Jerusalem kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. So man mga kaigsunan nga ang kani nga langit mao ang trono sa Dios. O ang yuta mao ang iyang tumbanan. Sulod mo na nga ang kining kalibutan mga isunan kining yuta. Nagtunob ang Dios dire. Dili na to siya makita mga kaisunan, pero nagtunob gid siya dinis kalibutan. Naglingkod siya sa trono, then nagtunob siya dire sa yuta mga kaisunan. Espiritu man siya, spiritual body ba? Pag spiritual body gani mga kaisunan, mulapos-lapos lang ta. Praise the Lord. Mulapos ra ka ba? Espiritu man mga kaisunan. Mo na gitawag nga ang Dios espiritu, mulapos na spiritual ba? Nasa lawas. Pero espiritu ba? Kung buot pasabot na kanang spiritual body, mulapos ra ka. Kabantay mo atong pagkabanhaw ni Kristo maisunan, then pakita siya sa mga apostoles, nilapos siya sa bungbong. Kaya katuyang lawas mga kaigsunan, gikan sa pagkabanhaw, then isaka siya sa langit, gilisan na to ga mahimayaong lawas. Di mo na to mulapos na to mga kaigsunan. Kay mao lagi na mga kaigsunan mahimayaong lawas sa spiritual body ba? Mulapos. Praise the Lord. So man mga kaigsunan nato nga pamatuod nga ang Dios maisunan naglingkod sa iyang trono. So ato pag ginang basahon diri sa Mateo 23. Ug diri sa Mateo 23 mga kaigsunan, verse 22. Matud ba diri maigsunan sa atong Ginoong Kristo? Praise the Lord. O kung may manumpa sa langit, nanumpa siya sa trono sa Dios ug kaniya nga naglingkod niini. Praise the Lord. Muna mga kaigsunan nga ang Dios mga kaigsunan naglingkod, praise the Lord, sa langit o sa iyang trono. So ang Dios mga kaigsunan naglingkod siya sa iyang trono. Praise the Lord. Muna mga kaigsunan nga kung mulingkod ang Dios, nagid siya lawas o nagid siya lubot. Muna nga ang tao mulingkod, iyang lubot ilingkod. Kaya ang tao mga kaigsunan gihimo man na sama sa dagway sa Dios mga kaigsunan. Ang unsay porma sa Dios mao sa nakita mga kaigsunan. Gikulit niya ba mga kaigsunan. So ato pag pamatud-an diri sa sunod nga verse mga kaigsunan. Ug diri sa Exodo mga kaigsunan 14 mga kaigsunan, then verse 23, praise Lord. Matod pa rin mga kaigsunan, gigukod sila sa mga Ehiptohanon uban sa tanang mga kabayo sa hari, sa mga karwahe ug sa mga nagkabayo subay sa ilang giagian sa dagat. Sa pagkakadlawon midungaw ang Ginoo gikan sa haliging kalayo ug sa panganod ngadto sa mga kasunduluhang Ehiptohanon ug gilisang niya sila. So Lord, muna mga kaigsunan nga kini nga midungaw ang Ginoo, mga kaigsunan nitambo ba. So na siya sa langit mga kaigsunan, naglingkod sa iyang trono. So nitambo siya diri sa kalibutan. Diya sa gikan sa haliging kalayo ug sa panganod mga kaigsunan. So muna mga kaigsunan nga ang Dios maisunan na do mata mga kaigsunan nitambo man. O nitanaw. Praise the Lord. Ug basahan pa yun nato diri sa Exodo 15 mga kaigsunan dayon verse 8. Mihuyop ka og napundok ang tubig
ug mibarog kini nga tulid sama sa paril. Praise the Lord. Nabantok ang kinaladman sa dagat. Praise the Lord. Muna nga ang Dios kuno maisunan na mihuyop. Praise the Lord. So mihuyop ang Dios maisunan. Doon na naibaba mga kaisunan. Ug diri sa size maisunan mo paubusta. Matud bari gamhanan ug Ginoo ang tuo mong kamot. Ginugmok nini ang mga kaaway. Sumuna mga kaisunan nga ang Dios maisunan nga nay kamot, nay tuong kamot. So kung nay tuong kamot, anasay wala mga kaisunan. Dili man na mahimong tuo kung walay wala. Praise the Lord. Mo na mga kaigsunan nga ang Dios maisunan dunay kamot, dunay baba kay nihuyop, dunay mata kay midungaw, mitanaw mga kaigsunan. Ya basahan ba yan to sa Jis maisunan apan sa usamok kapag huyop gitabunan sila sa dagat, naunlod sila sama sa tingga ngadto sa kailadman sa tubig. Muna nga nihuyop ang Dios mga kaigsunan, gihuyop to niya katong mga katong dagat ba, katong nitabon sa mga Ehiptohanon. So ato ta sa sunod nga pamatuod mga kaigsunan. Ug diri sa Jeremias maisunan 32 then verse 41. Matud pa sa Ginoo mga kaigsunan, ikalipay ko ang pagbuhat kanilag maayo ug sa bug-os kong kasing-kasing ug kalag papuyon ko silang ligon dinhi nining nasura hangtod sa kanturan. Praise the Lord. Mo na gingon sa Ginoo mga kaigsunan. Praise the Lord. Praise the Lord. Mo na mga kaigsunan nga ang Dios mga kaigsunan adunay kasing-kasing. Praise the Lord. Ug kalag. Papuyon ko silang ligon dinhi nining nasura hangtod sa kanturan. Sumana mga kaigsunan sabi sa atong research mga kaigsunan kining kasing-kasing nga gingon da maigsunan o kalag usara na. Praise the Lord. Ang kalag niya maigsunan mao na yang kasing-kasing mga kaigsunan. Mao sa na ang tao mga kaigsunan. Ang kalag nato maigsunan mao ta tong kasing-kasing. Praise the Lord. Unya ang kata atong espiritu mao na tong kanang tingog. Mao na tong espiritu. Mao sa na ang Dios maigsunan ang iyang espiritu mao to yang tingog, to yang pulong. Muna nga ang pulong ug ang Espiritu Santo usara. Praise the Lord. Kaya ang tao mga kaigsunan gibuhat sama sa Dios. Praise the Lord. Muna ang Dios usab naa sad niya na maisunan kanang kalag. So ang kanang kalag niya maisunan mo na yang kasing-kasing mga kaigsunan. Praise the Lord. Usara na mga kaigsunan. Muna mga kaigsunan nga atong pamatuod nga ang Dios dunay kalag o kasing-kasing. Praise the Lord. Matod pa din may sunat itong basog balik, ikalipay ko ang pagbuhat kanilag maayo, ug sa bugos kong kasing-kasing ug kalag, papuyon ko silang ligon dinhi nining nasura hangtod sa kanturan. Praise the Lord. Muna nga, ang Dios maisunan, dunay spiritual body. Praise the Lord. Duna siya kasing-kasing mga kaisunan. Nga kanayang kasing-kasing maisunan, mao rasad na ang gitawag og kalag mga kaisunan. Mao sad na ang tao mga kaisunan, kaya ang tao gibuhat sama sa dagway sa Dios mga kaigsunan. Praise the Lord. Ug unsay porma sa Dios mo sa nakita. Muna ang Dios naglingkod siyang trono mga kaigsunan. Praise the Lord. Nakita ni Daniel mga kaigsunan nga dunay buhok, dunay bisti mga kaigsunan. So mo na mga kaigsunan nga ang Dios dunay spiritual body, dunay siya kalag o kasing-kasing maisunan, dunay sa siya espiritu. Ato nga basahon mga kaigsunan. So diri sa Mateo mga kaigsunan, Jis magkisunan dayon verse 20. Matod pa rin magkisunan ato lang basahon des 19. Kung dadon na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsa inyong isulti o unsa inyong pagsulti. Unsaon ninyo pagsulti? Kaya nag-abot sa panahon, hatagan kamo sa angay ninyong isulti. Kaya mga pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo, kung dili iya sa espiritu sa inyong amahan nga magsulti pinaagi kaninyo. So man mga kaigsunan nga ang Dios mga kaigsunan ang atong langito nga man dunay espiritu. Praise the Lord. Mo to magsulti, mo to musulod sa tao mga kaigsunan. Mo to si Kristo mga kaigsunan, katuyang espiritu. Ang katuyang kalag mga kaigsunan di man to malangkat sa iyang spiritual body kay unay man to. Praise the Lord. Paresa na sa kuan mga kaigsunan ang tao ba, ang kasing-kasing sa tao mga kaigsunan nasa sulod niya ang espiritu
pwede mo gawas mga kaigsunan. So muna mga kaigsunan ang espiritu sa amahan, praise the Lord, motoy magsulti. Pinaagi kanato o kaninyo. Kay kato sila mga sa unang panahon ng mga Israelites, dadon sila ba kanang adto sila sa hukmanan kanang sukit-sukiton sila ba pangutanon nga muni ana muna mga kaigsunan nga ningon ang atong Ginoong Kristo ayo kamo kabalaka kung dadon na kamo dito sa hukmanan kay ang espiritu sa inyong amahan mo'y magsulti. So ang Dios mga kaigsunan pamatud nga atong Ginoong Kristo pamatud usab nga ang Dios dunay espiritu atong amahan. Praise the Lord. Muna nga ang Dios dili ta makaingon nga ang Dios ay espiritu. Praise the Lord. Kung siya espiritu, duha na day sila. Ang Dios na espiritu niya, doon na siya espiritu. Di na pwede mga kaigsunan. Muna nga ang Dios mga kaigsunan, doon na spiritual body dito sa langit nga naglingkod siya ang trono. Praise the Lord. Spiritual body. Then doon na siya Espiritu Santo. Puto hindi kunsad ni Mama Mary mga kaigsunan o Miriam nga praise the Lord. Moto gipanganak diri sa kalibutan. Moto si Kristo kaning espiritu sa atong amahan mga kaigsunan. Yang kanang espiritu sa amahan mga kaigsunan mo na siya mo na yang tingog mga kaigsunan. Mao sa na ang tao mga kaigsunan nga ang espiritu sa tao mo na yang tingog. Pag mamatay na ng tao mga kaigsunan wala na nay tingog. Praise the Lord. Pero ang Dios mga kaigsunan do na pa kay immortal man siya, di man siya mamatay. Pero ang unod mga kaigsunan mamatay man. Mo na nga dili pwede ni diri sa kalibutan nga ang espiritu nato magbuwag. Praise the Lord. Kay kung mo buwag na ng espiritu mamatay na tong lawas. Kay kaning lawas diri temporary ra man ang lawas nato mga kaigsunan. So ang kuan jud nato mga kaigsunan katong kalag nato mga kaigsunan mo toy long lasting kita man to mo gid to kita. So ang kaning lawas ang mao ra ni gisudlan sa kalag mga kaigsunan din tulo man ni kabahin gud ang tao mga kaigsunan lawas kalag ug ang espiritu. Praise the Lord. Mao sana ang Dios mga kaigsunan. Praise the Lord. Although gamahanan siya pero ang tao magyud mga kaigsunan nakuan jud ba kamukha gyud sa Dios mga kaigsunan. Mo tingon nga matud pa sa Dios atong basahon sa Genesis mga kaigsunan. Matud pa diri sa Genesis mga kaigsunan 1 mga kaigsunan 26. Matud pa sa Dios mga kaigsunan, unya mingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sila mo'y magbuot sa mga isda, sa langgam, sa kayupan, sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao laki og babay sama sa iyang dagway. Muna nga ang tao mga kaigsunan, perfect gyud nga gibuhat sa Dios, sama gyud sa iyaha mga kaigsunan. Praise the Lord. Muna mga kaigsunan kining mingon nga mo ni gidebatihan ri maison unya mingon usab ang Dios buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Praise the Lord. Nato maglibog man taw kinsa man ang nato diha. So ang kanang nato diha mga kaigsunan ang iya ng espiritu, ang Espiritu Santo mo na yang giingnan mga kaigsunan. Ang kanang espiritu mga kaigsunan do na sa nay form. Dili lang na siya mahikap, wa na siya unod bukog mga kaigsunan kung imo na hikapon. Moto nga ang kanang espiritu di na siya mahikap mga kaigsunan kay wa man ay kung magpakita na siya pwede pero di na siya mahikap. Praise the Lord. Form ra ba na siya porma pero ang porma niya pareha gyapon sa Dios mga kaigsunan. At mo na siya diri sa Genesis 1 mga kaigsunan mo na siya kauban sa Dios. Matud pa diri mga kaigsunan sa pagsugod sa Dios sa pagbuhat sa kalibutan ug ang tanang butang sa kalangitan ang kalibutan hawang ug walay hitsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Salamat. So ang iyang espiritu may sunan ani gawas sa iyang lawas tuwa sa katubigan naglihok. So mo toy mulihok mga kaigsunan. Pag moingon ang Dios mutungha ang kahayag, mo toy mubuhat mga kaigsunan. O mitungha ang kahayag. Kay mao man toy ang gahom. Praise the Lord. Mo na siya gahom ug kaalam sa Dios ang iyang espiritu mga kaigsunan. Praise the Lord. Muna nga ang kauban sa Dios may sunan ang iyang espiritu. Praise the Lord. Sa pagsugod sa kalibutan, mo to yung gingon sa Dios nga buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Tara mga kaigsunan. Kay nigawas man to yung espiritu, mo man to muhimo sa tanan. Praise the Lord.
Muna nga atong mabasa sa mga apostolis maisunan na ilang wali ningon nga ang Dios naghimo sa kalibutan pinaagi ni Kristo. So ato nang dalikyatag pangita atong basahon mga kaigsunan. Diri sa unang Korinto mga kaigsunan 8:6 mga kaigsunan. Atong basahon mga kaigsunan, apan alang ka na to may usa lamang ka Dios. So usara ka Dios mga kaigsunan. Kinimaw ang amahan nga nagbuhat sa tanang butang ug nagkinabuhi kita alang kaniya. May usa lamang ka Ginoo, si Jesu-Kristo nga pinaagi kaniya gibuhat ang tanang butang ug nagkinabuhi kita pinaagi kaniya. Praise the Lord. Sumo na mga kaigsunan nga ang kaning iyang espiritu mga kaigsunan, ang iyang Espiritu Santo mao ni ang Ginoo. Gihimong Ginoo. Praise the Lord, usa ka Ginoo ug mao ni si Jesu-Kristo nga pinaagi kuno kaniya gibuhat ang tanang butang. So ang Dios mga kaigsunan nagbuhat sa langit ug sa yuta sa tanang butang pinaagi sa atong Jesu-Kristo. Kaya nga naman siya man ang Espiritu Santo sa Dios maisunan nga pag-abot lang diri sa Jerusalem nisulod siya glawas. Sa Lord. Mo na mga kaigsunan nga ang tao maglibog kinsa man na si Jesu-Kristo. Sa Lord. Moingon ang tao nga tao ra man na siya. Pero wa sila masayod mga kaigsunan nga siya ang Espiritu sa Dios o ang Espiritu Santo. Sa Lord. Kay gibuhat ang tanang butang pinaagi kaniya. Praise the Lord. Mga kaigsunan. So atong basahon diri sa 1 Korinto. Diri sa 1 Korinto, mga kaigsunan, 24. Matod pa din mga kaigsunan, apan alang ka niadtong gitawag sa Dios, Hudyo siya o Grigo, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Muna mga kaigsunan, nga atong Jesu-Kristo mao nang Espiritu sa Dios, mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Siya na nga muhimo sa tanan mga kaigsunan. Pag moingon ang Dios nga mahimo ang dagat, ang mga yuta, ang atong Jesu-Kristo mo na muhimo. Sa Lord. Muna mga kaigsunan. Sumaw na mga kaigsunan diri sa Juan 17 mga kaigsunan. Matod pa ang pamahayag sa atong Jesu-Kristo mga kaigsunan. Karon amahan, pasidunggi ako diha sa imong presensya. Pinaagi sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Praise the Lord. Sumuna mga kaigsunan nga sa wala pa buhata ang kalibutan, doon na siya dungog nga gihuptan. Praise the Lord. Mo to nga sa pagbuhat sa kalibutan mga kaigsunan, ang Espiritu sa Dios mga kaigsunan naglihok ibabaw sa katubigan. Praise the Lord. Siya man to. Ang Espiritu sa atong amahan mga kaigsunan. Praise the Lord. Mo ni mga kaigsunan nga ang gisulti sa atong Jesu-Kristo. Karon amahan, pasidunggi ako diha sa imong presensya pinagi sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. So nana siya. Mao to siya sa Genesis mga kaigsunan nga atong gibasa nga ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Sa Lord. Ug diri sa Juan mga kaigsunan, 17 lang gihapon mga kaigsunan. Mao kini ang sulti sa atong Jesu-Kristo. Matod pa sa atong Jesu-Kristo mga kaigsunan. O karon moanha ako kanimo ug gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila sa hingpit. Duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong pulong, busa gikasilagan sila sa kalibutan. Kay dili man sila iyas sa kalibutan, sama nga ako dili iyas sa kalibutan. Wala ko mohangyo maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Praise the Lord. Sama nga ako dili iyas sa kalibutan, dili usab sila iyas sa kalibutan. Balaana sila diha sa kamaturan, ang imong pulong kamaturan. Praise the Lord. So balik ta din sa 12 mga kaigsunan, matod pa diri mga kaigsunan. Sa 11 mga kaigsunan, ug karon moana ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan. Apan sila magpabilin dinhi, balaang amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Praise the Lord. Samtang ako uban pa kanila gibantayan ko sila. Pinagi sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako.
Praise the Lord. Sumana mga kaigsunan nga unsay pangalan sa langit tong Amahan, mao sa nay pangalan sa iyang espiritu. Praise the Lord. Kay lison sa kay ang pangalan sa atong langit tong Amahan, lahi sa ng pangalan sa diri sa iyang Espiritu Santo nga nagpakatao diri sa kalibutan. Praise the Lord. Sama gud ang tao mga kaigsunan, ang ngalan nimo mga kaigsunan, sa mga example Pedro. Ang ngalan sad sa iyang espiritu ug kalag Pedro sad to. Praise the Lord. Ang agang mungadto sa langit mga kaigsunan, mahimong Juan. Maglibog na kinsa man ka pag-abot sa langit, Juan ang iyang kalag, Juan ang pangan. Dili na pwede mga kaigsunan. Mao na ang tao mga kaigsunan, mao na ang Dios. Praise the Lord. Ang tao ang Dios maisunan, puparihara na kay ang tao gihimo man sama sa dagway sa Dios. Praise the Lord. Muna nga ang ngalan sa Amahan mga kaigsunan, praise the Lord, mao sad to ang ngalan nga iyang gihatag diri sa kalibutan. Praise the Lord. Kay mao man to matod pa sa atong Hesus Kristo atong balikog basa aron ato yung masabtan mga kaigsunan. Bala ang Amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usa lamang. So man mga kaigsunan nga ang Amahan ug ang iyang espiritu usa ra. Ang iya matong espiritu, ang agmoingon nga alahi man na siya. Maglatagaw man na siya, lahi man na siya. Usa ra gyud. Mo sa ni ang tao mo isunan, lawas kalag ug ang espiritu usa ra. Praise the Lord. Muna nga ang tao, mga kisunan, maglakaw. O si Kuano, maglakaw. Wag mo nga tulo man na sila kabuk. Muna nga, bisan doon na pa kaya lawas, doon na kakalag, doon na ka espiritu, gitawag rin yung kag usa. Usa rin yung kakabuk, maglakaw ka. Makita kag tao, pila to kabuk, usa. Wag yung ka, mingon nga tulo. Praise the Lord. Muna nga, ang tao consists of tulo kabuok, tulo siya kabuok, nasa sulod siyang lawas, pero usa rin siya. Praise the Lord. Muna mga kaigsunan nga ang ngalan sad usa ra sad. Praise the Lord. Ang ngalan sa Amahan, lahi sa diri ang ngalan sa iyang espiritu nga gipakatao sa kalibutan. Di na pwede mga kaigsunan. Matod pa diri mga kaigsunan, gibantayan ko sila ug walay usa kanila nga nawala gawas ni atong tao nga gitakda nga mawala. Praise the Lord. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinagi sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. So mo na mga kaigsunan nga ang ngalan sa atong langit Amahan mo sa tuig ngalan sa atong Hesus Kristo. Praise the Lord. Munang uban maglibog man. Praise the Lord. Muna nga mga kaigsunan nga gisaysay na sa atong Hesus Kristo aron kita nga mga sumusunod atong masabtan nga unsa day ngalan sa Amahan. Ang uban mingon unsa may ngalan sa Amahan. Dili nila ma-point out. Pero kung imo masabtan ning gisaysay sa atong Hesus Kristo, imong ma-point out nga ang ngalan sa Amahan mo sa ngalan sa iyang espiritu nga gipakatao diri sa kalibutan. So ato tong basahon ka Maria mga kaigsunan, unsay gisulti dito sa anghel. Diri sa Lucas 1 mga kaigsunan. Praise the Lord. Matod pa diri mga kaigsunan, miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo. Pag-ayo nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa minsay sa anghel ug namalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki ug nganlan mo siya Hesus. So kaning Hesus diri maigsunan sa atuan ni nga nasod. Praise the Lord. Sa uban giadap naman sad nila pero sa Israel ani Yeshua ni siya dito. Muna Jesus o Yeshua usara sila. Kay gitranslate man pag-abot diri. Matod pa diri maisunan mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios. Labing halang don. Ug ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria mingon sa anghel, unsaon man pagkahimo niini nga wala man kuy bana. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. So man mga kaigsunan ang nikunsad ang Espiritu Santo. Moto si Jesucristo mga kaigsunan, moto ang si Jesucristo ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Mo nagingon sa anghel nga og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. So man ito gingon sa apostolis nga
si Kristo ang gahom ug ang kaalam sa Dios, mga kaigsunan. Ato nga basahog balik. Diri sa unang Korinto, mga kaigsunan, 24, matud pa diri mga kaigsunan, apan alang niadtong gitawag sa Dios, Hudyo siya o Grigo, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. So mo na mga kaigsunan nga ang atong Ginoong Kristo, sakto gyud kayo ang gingon sa anghel nga ang gahom sa Dios magpabilin ka Maria, kay mao man to ang Espiritu Santo. Mo ni si Kristo. Si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. So mo na mga kaigsunan nga si Kristo mo to nga Espiritu sa Dios, mga kaigsunan nga naghatag og kinabuhi. So atong basahon ang gisaysay sa atong Ginoong Kristo, mga kaigsunan. Ug diri sa Juan 6, mga kaigsunan, 63, matud pa rin maigsunan, ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu sa Dios ug dili kini mahimo sa unod. Sa Lord, pinagi sa pulong, sa mga pulong nga akong gisulti kaniyo, mabato na ninyo ang Espiritu nga naghatag og kinabuhi. So na sa atong Ginoong Kristo, mga kaigsunan, kay magmoistorya to siya ang katong mga pulong nga iyang isaysay maisunan pag imong tumanon, makabaton ka kinabuhi, mga kaigsunan, o eternal life, mga kaigsunan. Dili na ingon nga diri sa kalibutan nga kinabuhi, kay ang kinabuhi sa kalibutan mulabay ra man gyud. So ang kinabuhi nga gisaysay diha maisunan eternal life. Praise the Lord. Atong balik og basa, ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu sa Dios ug dili kini mahimo sa unod. So mo na mga kaigsunan nga atong Hesus Kristo mo to naghatag og kinabuhi. So gipamatud-an kana sa atong mga apostoles kang Juan, mga kaigsunan. Atong basahon diri sa unang Juan, mga kaigsunan, sundin ni mga kaigsunan 11. Matud ba gipamatud-an kini sa mga apostoles ang pamatuod mao kini: ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa kini sa iyang anak. Praise the Lord. Ano mga kaigsunan, kay atong Hesus Kristo katong yang Espiritu Santo, mga kaigsunan, nga ni konsad na ito kang mamiri, mga kaigsunan, gitawag man tog anak, kay nataw man diring kalibutan na. Kay wala pa to siya nataw, adi to tawag og anak, mga kaigsunan. Praise the Lord. Kay gipakataw man tawag og anak sa Dios, mga kaigsunan. Kay nasulat man na sa kasulatan. Nasa kasulatan, mga kaigsunan, atong basahon. Diri sa Salmo, mga kaigsunan, Salmo 82, sundin mga kaigsunan. Matud pa rin maigsunan sa 6, gingnan ko kamo nga mga Dios kamo, nga kamong tanan mga anak sa labing halangdon. Praise the Lord. Una mga kaigsunan nga kitang tanan mga kaigsunan dis kalibutan, gitawag tag mga Dios, kaning Dios nga gagmay. Kita may magmando sa mga hayop, kita magduma ba sa mo na mga kaigsunan sa unang panahon sila manag-iya sa yuta sa diris kalibutan nga nabutang. Muna gitawag sa tag Dios nga gagmay, kay anak man ta sa labing halangdong Dios, mga kaigsunan. So kaning anak sa labing halangdon, mao man natong Dios nasa langit. So gitawag sa tag Dios, mga kaigsunan, pero gagmay kay mga anak man ta, naging children of God. So kung anak ka sa Dios, atawgon sa kag Dios, pero gamay. Mga tao dis kalibutan gisulat man na. Mao bitaw to katong Ginoong Kristo, katong iyang giingnan nga wa ba mo makabasa sa kasulatan nga ang mga tao gitawag og mga Dios kamo, di ba? Gisaysay na sa atong Ginoong Kristo maisunan nga niya giingnan siya nagpaka-Dios ka. Mo to yang gitubag nga wa ba mo makabasa sa kasulatan nga gisulat nga gingon nga mga Dios kamo. Kamo mga anak sa labing halangdong Dios. Praise the Lord. Muna mga kaigsunan nga ang atong Ginoong Kristo gitawag diri nga anak diri sa kalibutan, kay natawo man diri sa kalibutan, kay gwapa to gipakatawo ang Espiritu Santo. Espiritu gyapon to siya, mga kaigsunan. Dito tawag og anak sa labing halangdong Dios, mga kaigsunan. Kay ang propesiya mangud, mga kaigsunan, praise the Lord, musubay mangud ta. Mo to atong Ginoong Kristo ni subay. Praise the Lord. Ito nga kay gianak man siya. Ito nga tawag nga anak sa labing halangdong Dios. Praise the Lord. Praise the Lord. Mao ni mga kaigsunan nga atong basahon sa diri sa Roma, mga kaigsunan 14 verse 11. Matud pa kay ang kasulatan nag-ingon, tungod kay buhi ako nag-ingon ang Ginoo, muluhod ang tanan sa akong atubangan ug ang tanan magdaig sa Dios. So man mga kaigsunan nga ang Dios maisunan na buhi, mga kaigsunan mo tong
topic mga kaigsunan nga ang Dios maisunan kumpleto. Ito nga kini nga video maisunan sumpay ni katong niaging video maisunan nga ang Dios kumpleto. Praise the Lord. So gamay-gamay ra to nga nabasa na to mga kaigsunan tun kaya tong cellphone mga kaigsunan ang kamera mo paong mga kaigsunan. So God bless mga kaigsunan, hinaut nga doon natin nasabtan nini atong video mga kaigsunan. Ug salamat sa pagtan-aw. God bless, mayong adlaw. Praise the Lord.